pangikas diki. Ano man? Patay. Sa mga pisahan karon. Mara mag-28 na. Hapit na ba maningil ito ang akong arawan? Saan naman lang akong sa may pagbayad amiron? Wala pa ko'y kwarta. Darin! Diki! Darin! Saman! Dali na sa mo! Dali! Dali, kitawag ka dito, nanay ti. Nay, sa manay. May mangitan ako nga tao. Maningil sa arawan. Ina nga wala si nanay taba din niya. Ina nga nilakaw. Sorry ka, nay. Di ko mulakaw. Pero ina nga wala ko diri. Okay, nay. Tara di, tulad ta. Sige, ayag saba mo ha. Oh. Ano sa kong balaya ni daghang madug manok daw. Matama na. Ha? Yan na ba? Buang, tahan. Sabi, Sabi. buang, tahan ni. Sabi ato noy. Diba diri ba ilakuan nila? Ha? Dilakros na, dilakros na. Dilakros na ga. Bari na. Kolektor man ko kubaw niya. Maningil daw kay wanay bayad-bayad 5 ka bulan na. Ano ganoy? Ano yang nina? Adi ha. Sige, salamat kay ha. Yan. Oh, din. Cross day. Sandro. Diki! Ayag saba ha. Ayag saba. Ayo. Ayo. Saman! Ang tubog lang musik. Ingat. Ayo. Si nanay dere. Ano si Windy siguro. Ayo. Wala lagi si nanay dere. Uy, tao maghido ni. Abi na ko Windy. Sino ka tayo ba? Wala lagi si nanay dere. Tinlagay sige kay uliog ba? Asa na imong nanay day dong? Ano mo na siya, nakaw mo na siya. Ah. Niyon daw siya nga nilakaw daw siya. Lakaw na siya. Isa. Niyon imong nanay ganyan nga nilakaw daw siya, ingon siya wala siya diha. Yay. Sige. Tingnan na lang imong nanay dong. Ini mo gawas na gani siya. Ay, mo gawas ang gitaguan. Inigbalik niya nga naay naningil diri nga kolektor ha. Ingna lang siya ha. Okay, murag ikapoy nagkurkurog ng tiil sa mong tiil ng nanay. Ingna lang siya basta naay naningil diri nga kolektor ha. Sige. Kalusot ka ka. Pero tanawa sunod balik na ko diri. Tanaw na to na. Tay kaso nakakaroon. Pero tanaw na to nagbalik diri. Uy, nilakaw na. Nay, nilakaw na! Nay, gawas na nay, kaya wala ng korektor. Salamat. Unsa man giingon niya?
Bayad po daw si mo utang. Babayad man ko, pero walang ko'y kwarta karon. Doy, bayad na na sa utang. Ah, dila. Ah, dila, Cruz. Pak.